Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Laing pagkunhod sa presyo sa lana ang gipatuman sugod kaganinang buntag sa mga nagkalain-laing oil companies sa nasud. Ang Pilipinas Shell, PTI Philippines ug Sea Oil mipakunhod sa presyo sa diesel ngadto sa 1 peso and 45 centavos kada litro ug 1 peso kada litro sa gasolina. Gipakunhuran usab sa Shell ang ilang presyo sa kerosene ngadto sa 1 peso and 25 centavos kada litro. Samtang ang Eastern Petroleum Corporation mipaubos sa presyo sa diesel ngadto sa 1 peso and 50 centavos kada litro ug 1 peso and 10 centavos alang sa gasolina. Matud pa ni Fernando Martinez, ang Chief Executive sa Eastern Petroleum, nga posible pagyud nga moubos ang presyo sa lana tungod sa paglift sa sanctions sa Iran. Maayong balita alang sa atong mga overseas Filipino workers kun OFW, gipasar na sa Senado ang balaodnon nga mipasaka sa tax exemption sa balor sa mga balikbayan boxes gikan sa 10,000 pesos ngadto sa 150,000 pesos. Matud pa ni Senador Sani Angara, ang amahan sa maong balaodnon nga ang katuyuan sa balaod mao ang pag-modernize sa proseso sa Bureau of Customs. Ang Customs Modernization and Tariff Act nga gipasar sa Senado niadtong Lunes mipasaka sa tax exemption ceiling sa mga balikbayan boxes ang padala sa OFWs ug mga nanguli nga Pilipino. Ang exemption misaka ngadto sa 150,000 pesos gikan sa 10,000 ang mga minimum of value o ang mga butang nga gagmay lang ug dili kaayo importante, gipasakaan usab ang exemption gikan sa 10 pesos ngadto sa 10,000 pesos. Ang mga donation ug relief goods mahimo usab nga duty ug tax-free labi na sa panahon sa kalamidad. Ang balaodnon mipasaka usab sa silot sa smuggling. 5 na lang kaadlaw ug magsugod na ang usa ka semana nga selebrasyon sa International Eucharistic Congress. Tungod niini, grabe na ang pagpangandam sa Archdiocese sa Sugbo, sa Kapolisan ug ilabi na ang mga disaster preparedness teams. Atong plano dili ko makaingon nga kompleto na gyud siya. It's still a work in progress. Kay there are still some developments and updates as far as let's say arrival of the delegates. So padayon paghihapon nato ang atong security preparation in coordination with the IEC Secretariat girepresentahan karon ni Father Larida. Nalipay kitag dako nga ang ato ang coordination, collaboration and integration of all efforts, not only of the PNP but the whole nation. Dili ni ang mobit na among gitan-aw ni it's not the whole government approach kini ni ang pagsiguro nato nga magmalampuson nato nga IEC. Ang amo ang determine ni it's a whole of nation approach because dili lang nalambigit ni ang gobyerno, dili lang ang simbahan nalambigit ni but tibuok katawhan should have all plays an important role niini. So kung atong pag-istoryahon kasiguruhan o safety and security, we would like to encourage the whole community, the public to participate para masiguro kini natong tanan ang dagan, hapsay o malampuson. Tungod niini, grabe na ang pagpangandam sa Archdiocese sa Sugbo, sa Kapolisan ug ilabi na ang mga disaster preparedness teams. Watay problema itong area first of all, there have been many templates regarding the use of the Capitol and the procession route towards the plaza na tay nahitabo katong Independence Day last couple of years ago. Naasad tay mga no? So I think in terms of the results sa atong dry run this morning, early this morning, it was fairly successful. The remaining tasks right now are to identify ang kaning mga for contingency planning na the use of the Fuente Oval as a kanang
evacuation site, asa na to i-deploy ang atong advanced command post. Really fine-tuning na niya ang atong gibuhat. So in terms of the dry run for I think that will be the event on Friday, that 29, I think. So in terms of that event, I think based sa traffic, wala na tayo kailangan fine-tuning na lang yun. Okay. Pakatap alang sa mga delegado sa Congress. Giklaro sa Kapolisan nga dili usa ka stampede ang nahitabo niadtong Domingo ato sa Sinulog sa may General Maximum Avenue sa Sugbo, kundi usa lang kini nga kagubot. Adunay mga samaran sa dihang nagtinok-muray na sa maong lugar nga gisugdan sa mga humog. Mga 90,000 ang tao sa maong lugar tungod sa usa ka street party nga nilanat hangtod kaadlaw sa Lunes. Matud pa ni Gaerlan nga nahitabo dili matawag nga stampede kung ang basihan ang coverage ug scope sa maong lugar. Tungod sa maong hitabo, gipanawagan karon sa mga disaster preparedness teams sa pagpatuman ug mas strikto nga regulasyon sa mga street parties sa sunod Sinulog. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Kapamilya actor Xian Lim mibutiag nga apektado siya sa mga bati nga mga kritisismo batok kaniya kalabot sa iyang acting skill. Si Xian starring karon sa bagong movie nga Everything About Her ug kauban niya sa salida sila si star for all seasons Vilma Santos ug Angel Lacsin. Sa press con sa maong salida, wa na kapugong si Xian nga mutubag kalabot sa mga negatibong komento batok kaniya. Matud niya nga nasakitan usab siya sanglit diretso niyang mabasa ang mga gipangsulti sa mga tao batok kaniya. Bisan pa man daw iya nang gihatag ang tanan kasagaran sa mga tao adunay ipangsulti kalabot kaniya. Sigun ni Xian nga dili lang sab daw kabahin sa iyang craft ang iyang mabasahan kundi apil na ang personal niyang kinabuhi. Apan matud niya, it's a learning process ug magbinuutan na lang siya. Bisan pa man sa mga negative chika batok kaniya, mapasalamaton ra gihapon si Xian sa iyang proyekto ug sa mga kauban niya sa trabaho. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga higala, 5 kaadlaw na lang sa dili pa magsugod ang International Eucharistic Congress dinhi sa Sugbo.
Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitahan ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.